manghula. May bayan ni. Paula ako ani ba? Singan ako dili. Tay. Ikaw tong master kay nga manghula ba? Kan maganing mo. Saman. Paula unta ko mo ba? Samay pala nimo. Para malaman gid bitaw nga master gid kay ka. Hula daw ko tay be. Sampuli daw ko. Palad nimo be. Oh no! Wala pa ka kauyab sukad. Halak. Kapal laki ka tay. Ano balaan nimo? Ah, klaro I ana. wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue sky. Klaro ni nga kuan din ni day. Wanayon may kini nga manghula day. Piki man day ka day.